gibunalan, gilapdusan, nga kung imong tanawon mga kaigsunan, gipurong-purungan siyag tunok. Gipurong-purungan siyag tunok nga sakit dito nga klase sa tunok kay mudulot sa hangtod sa imong bagul-bagol, gahi nga klase sa tunok mga kaigsunan. Apan kadtong tanan mahitabo ingon nga si hari nga diin ginagpas-an sa atong mga tunglo. Naghulagway ito sa tunglo sa kalibutan nga diin matod pa sa Dios sa diyang nakasala ang tao. Moturok sa kalibutan sa yuta ang mga klase-klaseng sagbot, mga sampinit, mga tunok. No, nga diin muna siya resulta sa tunglo. Muna igsoon kung imong tanawon nga si Kristo gikoronahan og tunok tungod kay nagakahulugan nga ang tunglo, no, tuas sa ihang ulo. Gidala ni Kristo ang tunglo, gidala ni Kristo ang tunok mga kaigsunan. Muna siya ang atong hinumduman nga sa atong pagpangalagad sa Ginoo kang Kristo kita nga dalan musubay tungod kay iya nang gikuha ang tunglo o ang tunok sa atong kinabuhi. Grabe ka dalaygon ang buhat sa Dios sa atong kinabuhi. Iya gipas-an ang tanan nga mga butang aron nga kita mga kaigsuonan makabaton sa kinabuhi nga walay katapusan. Nga ang atong pagpangalagad sa Ginoo nakabaton sa madagaya o grasya sa atong Ginoong Kristo. Ang mga butang nga nahitabo no, sa atong kinabuhi karon makapahimo nato nga hulagway ang panghitabo ni Kristo nga dili ta angay kabalaka magduha kay diha kang Kristo igsuon makabot nato ang pinakanindot nga dagan sa kinabuhi. Kay nga naman gipildi na ang tunglo magigsunan. Pero kung palayo ka sa Ginoo, magbudhi ka siya, matod pa ni Kristo, mas maipagwa na lang kamatawon ni kalibutan. Kay sayang raman kayo. Una nga, way luibay, way budhi ay, kang Kristo ta, na ang atong loyalty, na ang atong sa iyaha, ang atong mga pagpakigunong sa iyaha, na sa iyaha ang atong pagpakigbiso, diha sa iyaha ang atong gitawag pagbarog nga lig-on kay diha sa iyaha makabatunta sa kadagaya no kay gikuha man sa Ginoo ang tunglo sa atong kinabuhi. Usa kutob sa naa kang Kristo magigsunan magaawas ang panalangin tungod ni ana igsuon. Iyang giantos siyang kinabuhi ang tunok diha siyang ulo aron nga timailhan nga kining mga butanga igsuon gipildi na ni Kristo. Diha siyang kamatayon ang tanang tunglo sa atong kinabuhi. Na kung naa kay kalisod karon, mga kaigsunan tunglo na sa atong kinabuhi. Mga kaigsunan, bosa pinaagi kang Kristo, magatubod ang kadagaya sa imong kinabuhi. Kadagaya diha sa pagkakuntinto, kadagaya sa tanan nga mga kasangkapan sa atong mga panginahanglan. Nindot kaayo igsoon ang mensahe sa kamatayon ni Kristo. Di nagdala sa kinatibuk ang panalangin sa tao. Usa ka butang nga ato mainumduman nga diha sa kamatayon sa cross ni Kristo mga kaigsunan. Di lang sa tunok nga iyang nahiaguban, no? Iya pag yung nakita sa iyang mga palibot. Iya nakita sa iyang mga palibot nga daghan, no? Nga mga kaliwatan nga diin buhatag pagpasakit sa iya. Diha sa kinabuhing Kristohanon sahay mga kaigsunan lutuson ka sa imo rapod nga kaliwatan, sa imo rapod nga mga kadugo, sa imong kauban nga naasimbahan apan matod pa ni Kristo padayon sa pagpangalagad sa paglahutay kay bisan pa man ni ana makapatunta sa kinabuhi nga walay katapusan. Sa diha nga siya mga kaigsunan, no, gidala na ngadto sa tubangan ni Pilato. Ang iyang pabor naa sa iya. Ang pabor sa
kay Pilato naa kang Kristo. Nakita ni Pilato nga si Kristo walay sala. O niduol ang asawa ni Pilato nga nagaingon, ayaw hilabti ang maong tao kay gisamo ko pinagi sa damgo. So si Pilato mga kaigsunan nahadlok, nanghunaw siya tubangan sa mga Hudyo, nanghunaw siya tubangan sa mga saserdote o mga ansyano. Wala ko'y labok. Nabatasan ko nga dunay ipagawas karon kay atol sa kasaulugan. Ipagawas nay usa ka tawo nga ipagawas gikan sa prisuhan. So magpili kinsa man ang inyong ipagawas. Dayag kayo nga si Pilato, si Kristo ang dapat buhian, pero ang mga tao mga kaigsunan nisinggit nga si Barabas mo ipagawas. Nasato pa mas labaw na inoon si Kristo kadautan kay Barabas. Si Barabas gibuhian mga kaigsunan o didto nagsugod ang masakit nga mga latigo. Kung imong tanawon mga kaigsunan, politikanhon. Dapat si Herodes, si Pilato mga kaigsunan nga magadesisyon siya sa iyang sakto nga desisyon, pero nakita niya nga kung mo desisyon siya nga kaning si Kristo buhian, wa na mo butar niya, kay politiko ba siya. Una nga nakita nato mga kaigsunan usahay sa atong simbahan, ang atong simbahan murag politiko, ipabor nato ang desisyon sa daghan niya usahay mga kaigsunan ang desisyon sa daghan dili gigayran sa Holy Spirit. Wala magayri, wala nga kinanglan sa di patabo desisyon ato nang panikamutan nga ginaguide ta sa Holy Spirit, pinagi sa palang Espiritu Santo. Atong itugot sa atong magkasimbahanan nga ang atong mga pagdesisyon diha pinagi gyud sa pinagi sa pagmando sa Espiritu Santo. Salamat ko sa Ginoo nga kini atong broadcast mga kaigsunan nagapadayon kini uban sa suporta sa Ginoo nga sa akong kinabuhi mga kaigsunan. Matawag nato nga niya na sa punto nga diin ang akong adlaw talisalop na. Niya na sa udtong tutok ang akong kinabuhi na pasalamat ko sa Ginoo nga dugay na ko nangandoy nga maka-broadcast sa Facebook o sa YouTube na nga salamat ko sa Ginoo igsoon. Kita sa Ginoo ang akong kasing-kasing ang akong pangandoy sa binisaya nga wali ato ma-promote ang Ginoo. Daghan man putag mga kaigsunan nga mga Bisaya nga tuala karon sa gawas nang salamat ta sa Ginoo nga padayon ang atong pag-broadcast. Ang Dios na bahala ani mga kaigsunan, watay mga hunahuna nga unsa pay kadaugan ngini mga kaigsunan sa akong kinabuhi. Ang importante nga nagmadaugon ang akong kinabuhi sa pagwalis pulong sa Ginoo, gigamit ang akong tingog aron nga moabot sa inyong tagsa-tagsa ka mga panimalay mga kaigsunan. Di lang ingon nga malingaw ka apan magkakabot ka sa daghang pagtulunan. Basahon nimo ang kamatayon ni Kristo diha sa Mateo 26 kapitulo 26 hangtod sa kapitulo 27, makita nimo ang hulagway sa dagan sa kinabuhi sa tao. Kay ngano man, dala ni Kristo ang atong padulngan, dala ni Kristo ang atong ginasubay. Busa diha sa paghitabo sa kinabuhi ni Kristo, mga pagtulunan igsuon. Nga diin nakahatag kanato og dako nga pagtagad nga diha sa atong tagsa-tagsa. So atubangan ni Pilato mga kaigsunan, pabor unta ang desisyon ni Pilato nga buhian, pero nahulog sa politikanhon nga gihimo ni burag idsa ba nga ang mga tao mo iyang gihatagag pagtugot nga diin magadesisyon. Busa ang desisyon sa kadaghanan nga ilansang si Kristo sa krus, nahitabo nga siya gilansang gid sa krus mga kaigsunan. Grabe ang iyang pagsakripisyo. Busa mga kaigsunan, atong gipasalamatan nga padayon mo sa atong
gitawag pag views sa ato mga pag-broadcast mga kaigsunan usa ato na pod nga ipadayon nga diin magahisguta nga diin si Kristo naana siya sa cross. Naana siya sa cross igsoon. Naana siya sa cross, nagapas-an na siya tungod kay si Barabas gipagawas naman. Niya dayon nahitabo nga siya adto naging siya padulong sa cross. Kung sa ato pang kinabuhi mga kaigsunan, niya na sa pinaka climax na kayo nga burag grabe nga gubat na. Pero si Kristo igsoon, kung imong tan-awon, padayon sa iyang destinasyon, padayon sa iyang tinguha og tumong nga diin iyang mahalad iyang kaugalingon diha sa kamatayon sa krus kay diin kini igsoon naghatag man sa paglaom sa atong kinabuhi. No? Atong ipasalamatan nga din kamo padayon sa paghatag sa panahon nga din kamo makahimo sa sunod sa atong programa mga kaigsunan nga hinumdumi nga ato na po ipasunod ang paghisgot mahitungod sa kamatayon ni Kristo diha na siya sa krus. Naana diha ang grabe nga mga kasakit nga dinhi nabati ni Kristo apan padayon ang iyang ministeryo nga diin siya nagakalipay niini mga kaigsunan. So atong paabuto na nganong nakabaton man gihapon sa kalipay ang iyang kasing-kasing bisan sa daghang mga kasakit mga kaigsunan diha sa krus. So, dalay ko ng Diyos yung pagpaminaw. Ang Diyos magapanalangin ining adlaw sa inyong tagsa-tagsa ka mga nahimutangan. Diyos magapanalangin. Kung kamo napanalanginan nining atong mensahe, palihog kog like apan kung doon na mo'y ikasugyot comment lang. Ayaw kalimot sa pagsuporta ning atong programa, pinaagi sa pag-share. O subscribe na! Pinduta ang notification bell para una nimong makita ang atong mga video. Daghang salamat.